Gawa sa mga reliyosong kalihukan ug mga lugar nga sagad hugupan sa mga buot mamalandong sa maabot Semana Santa. Tutukan usab sa Cebu City Police Office CCPO ang pagmonitor sa mga boarding house ug bangko sa dakbayan sa Sugbo. Kini ang gibutyag sa tigpamaba sa CCPO nga si Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Makatangay human sa gipagayong panagtigom sa mga kadagkuan sa CCPO kalabot sa ilang security plan sa umaabot Semana Santa. Pagpasabot ni Makatangay nga karon ang labing unang Semana Santa nga ang kadaghanan sa mga tinun-an temporaryo ra nga manguli sa probinsya alang sa pag-obserbar niini apan gikatakdang mobalik raw sab sa dakbayan sa Sugbo. Kini gumikan kay kasagaran sa mga tunghaan sa dakbayan sa Sugbo. Dili pa man bakasyon atol sa Semana Santa, itandi sa miaging katuigan. Tingwa sa kapulisan nga kapugngan ang mga daotang elemento nga posibleng mopahimo sa mga biyaang boarding houses sa mga nag-abang nga mga tinun-an nga pauli sa ilang mga probinsya dayong Semana Santa. Gumikan nga siradaan usab ang mga bangko ni anang mga adlaw. Kasagaran sa mga tawo magsalig na lang sa ilang mga ATM sa ilang pag-withdraw og kwarta. Hinungdan nga usa-usab kini sa ilang pagatutukan. Gibutyag ni Makatangay nga ilan na karong giawhag ang mga opisyalis sa barangay sa pagmonitor sa mga boarding house ilang tagstagsa ka mga lugar. Ang mga boarding houses nga we are anticipating ma-empty tungod kay taas kaayo ni nga panahon sa bakasyon para sa uban no who are not or will not be observing any religious activity. So we have created a detailed plan sa atong deployment and detailed plan as well how we are going to address incidents that may arise during this period of time. Karong umaabot Abril 2, gikatak na ipakatap na sa CCPO ang ilang mga personel sa mga nagkadiyang simbahan o suruyanan sa Semana Santa aron masigurong luwas ang pagpamalandong sa mga Sugboanon. Ang maong adlaw mao na ang Domingo sa Mendita sa Lokay nga momarka no niya sa pagsugod sa mga kalihukan sa Semana Santa. Lakip sa tagaan og pagtagad sa kapulisan, ang Good Shepherd sa Banawa, Barangay Guadalupe ug ang Tabor Hill sa Barangay San Jose nga moisagad bisitaon sa mga buot mamalandong. Sa umabot Abril 9 gikatakdang mahuman ang deployment sa kapulisan sa dakbayan sa Sugbo may tungod sa reliyosong kalihukan. So far part of our discussion ganiha nag-examine pud ta no sa crime trend sa crime on properties since 2020, 21 and 2022. So far dili man gyud ta kaingon nga alarming no ang numero sa mga insidente aning panahon na. Probably because wala kaayo yung mga tao no except for the religious ones nga naadiri sa Cebu City during that time. But then wala ta ni kumpiyansa ana. That's why nag-prepare ta aning security plan. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.